Mateo Kapitulo 5. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto: "Ayaw pakyasa ang imong panaan kung dili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo." Apan karon sultihan ko kamo: ayaw gayud panumpa kung musaad ka. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. O sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang "oo" kun oo, o "dili" kun dili. Kay kun may musubra pa niini, kana gikan na sa yawa.